and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ayaw na lang pagkako, oy. Pahuay na lang diha ron, dili ka magduka kun mo duty. Off duty lagi ko. Ay, Padung na ko diha. Saman, mulupad ka? Oo, kay ungo man ko. Bitaw, manangid na ko ni mama. Lakaw na lang, kuya. Oh, uy, naditaw diha. Ay, kabala ka. Kiwa ko'y laing nadungog. Bisag doon na ka pa'y nadungog. Wa, ginay trampas. Kaya nga akong gikasulti. Mao ang imong close friend. Mao ginamiingon ko nga lakaw na lang kay ako na musulti ni mama. Nga naman, ang sabay problema. Nothing serious, mother. Mula ka man ko si kuya, unya maingon man siyang mananghid na siya nimo. Maong akong giingnan nga ako na lang musulti nimo. Pero, di alaman ka maong ako na, Amaya. Nga naman, nak, asa man day ka? Sa ilang aysa, kay nanawag. Sige lakaw. Abi ba na kung asa ka? Sige. Ilis ko kadiyot. Bye, ma. Ganahan ko. Nga, unsa man day? Nga magbilagro ang tagkalit ba? Unya, mahimo tinuod na jud nga laki si kuya. Bisag ako. Gusto gyud unta kayo ko nga maingon ana si kuya nimo, pero pagbuot man sab na sa Ginoo. Pero sa kung tanaw ni kuya, dako man og puruhan nga matambalan pa ng iyang pagkababayin-on. Kung makasugat lang gina siya babay nga mahigog man yan tinuuray, unya maayo kayong makigdeal ni kuya. Dako kay posibilidad nga mamahimo gina siyang usa ka maayo nga bana ug amahan sa mamahimo unya niyang mga anak. Kaysa kadaghang parehas ni kuya, naminyo man og babay. Di ba? Mga celebrities. Basta kidaghan. Mao nga nangandoy sad kong maparehas lang nila si kuya. Kay pagkaanugon naw nga dili mapaliwatan. Ma? Dili lang yun na to mahibawan ang kapalaran sa tao, no? Pananglit pa, makaton si kuya sa pagmahal sa usa ka babae. Like Aiza baron. Kay dili maginato matagan ang panahon. Dili ba ka masuko, ma? Ha? Yan ang masuko man. Malipay pa manggani ko. Bisag si Aiza ang iyang magustuhan? Bisag si Kinsa pa. Tungod kay iya man ang pagpati. Dili ko na angayang babagan kay iya ng kalipay, nak. Timan ina, ma, ha? Ha? Timan inang imong gisulti. Unsa ba'y buti mo ipasabot na Amaya? Kuan pa, kanang, kung ako sad unya ang mahigugma, hatagi sad unya ko sa akong kagawasan, ma. Ano na akong ma-enjoy ang kinabuhi uban sa akong higugmaon, ha? Naa na ba di ay? Oh, wapa good. Ambot ka sa apa ko mahigugma nga. O, mas nagparamdam good nga na in love sila na ako. Marag wa raman tingali kapuslanan ng ilang giingon nga gwapa ko. Marag kutob raman tingali ni sa pangdekorasyon ang akong dagway, no? Bitaw. Dekorasyon ra ang atong dagway. Tingali. Pero, imposible nga way madali ni mo, Amaya. Ayaw lang sa pagdali-dali, nak. Kaysa pagkatinuod lang mo. Kung mahimo pa lang, dili gyud ko gusto nga mawa ka sa akong mga mata. Uy, saan good na, ma? Ano mawa good? Mamatay di ay tag. Kuan ka nang doon ay ma-in love na to. Mamatay sa kalamit! Ana! Basta ma-in love na ta. Ay dili mamatay ang buot na kong ipasabot, Amaya. Mawa na unya ka sa kung pananaw kung maminyo na ka. Unya, dagiton ka na sa imong bana ngadto sa layo. Mao, kala ko makabala ka o foreigner, ha, Amaya? Pero, katala ko ni mo, Amaya. Masaman, mga puti na imong type? Like sa mga foreigner? Ay, sorry. Sorry, Tita Jem. Kay di, Jod. Itom ang ako. Ang tayo mo gusto? Hala, no? Uy, partner, Amaya, uy!
Ang dali mong gusto, ha? Ha? Dili ka sa engkanto! Sa bakit Amaya, pwede imong indigan namo ang tinuod para ma-prepare niya namong daan ni mama nimo ang among kaugalingon kung saan mo pag-react kung maabot daw niya ang higayon nga imo nang ipailan namo ang imong napusuan. Kung imo na niyang siyang dadon sa among atubangan aron ipaila. Layo apanas tinuod tita uy. Oh. Wa pa man kuno siya nagustuhan, Jem. Wa pasad ko na nagparamdam. Ay, ambot. Unsang klasiha ka nga ako ang mahimong kapalaran. Oy, day! Hoy, pili alag yun ang makatag sa imong kuwan, imong mga damgo. Abot ako'y pasabot ka. Kanang tao nga, makawas yun ni mo sa kawadon. Siguro sa imong gipangandoy. Ay, dapat lang, no? Nak, bahalag pobre, uy. Basta na in love ka lang yun o gimahalsad kaniyang tinuuray. Kanang tao nga, andam nga mo barog sa iyang gisaad ya nimo. Bitaw ma, dili pareha sa nahimo na kong amahan nga pordoy na, igo ka lang gitalikdan. Nak, ay nalang ko nagkiskot, tita. Ay, kinahanglan sad, uy. Kay sukat ba yan, no? O, pati ko makapahungaw ni mo nga sangko sa langit ang akong kalagot nga nung siya pa ang nahimo na kong amahan. Amaya? Ay, mo, na tinuod, ha? Na tinuod. Kung nahitabo pang buhi pa tong tawhana karon, ako gyud ang mutulusok niya. Ha? Kinisas mama ba? O sige, lamig Joyce, no? Amaya, ano pinang may gugma, ha? Mahimong buta. Ay, ooy. Kay tao man ang imong giingon. Butag yun. Unya, kay tao may akong gipasabot, tita. Na, unsa na, Jema? Usab ka pa? Pasilan di ko mamunit na ng laki nga way sidot, uy. Ngita kong tao nga puno ang bulsa kay gusto kong magdato. Abi na kong tinudang yung giingon nga, muanhi siya. Pero wa man laki. Hello, Jared! Where are you? Sorry lang ga, nalangan yun ko kay pagkadaghan, manggong tao, uy. Ha? Ha, hindi ka? Nayakos downtown, may gipalit ko sa butika. Pero don't worry ha. Akong number mo ay sunod nga tawagon kung mahuman na nilag atiman ang nagunan ako. Sorry gid kaayo. Sa man, nasuko ka? Ha? Nganong masuko man? Kay naglangay-langay man ko. Wa ni kaso, oy. Just take your time, okay? Mag-wait ra ko. Ikaw din eh. Uy, asa mo kami ko? Ganyan ka? Mapaya akong pagsud. Suguan sa pagpapalit og tambal sa kong amahan. Ikaw? Nagpalit kog haplas. Magtiniguang man ka. Inay perfume haplas na lang? Para man si mong amiga. Kinsang amiga man? Si Aisa. Yati good. Kano sa lang ka nahimong boy niya? Ikaw iyang gisugo? Karisgada ko niya. Wa siya mauwaw ni mo? Migo, miga naman sad mi. Og in fairness, wa ko niya sugua. Ako may nagbuot-buot og palit. Wow, mao ba? Nga sa ato pa, gikan din hiron sa butika. Mulahos ko ni Aisa, kay hiluto na ko siya. Oh, uy. Gusto to ako nadungog. Imong hilutan? Nagsadla na kapanghilot? Kuyawa na gud. Ha? Ganong kuyaw man? Gayon lang. Ngano, uy. Basta kay kuyaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!